Okay. So, mayong hapon, mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw, mag-discuss ta about the implementing rules and regulations of the National Building Code of the Philippines, or the Presidential Decree PD 1096. So this is like the third discussion na for this module. So mo ni ang main good nga topic na to, no, ang National Building Code sa atong nasod. So first of all, the National Building Code of Philippines, or PD 1096, as mentioned, was issued on February 19, 1977. This was issued by the late Ferdinand Marcos. So dugay na kayo, no, 1977 nga mo na atong balaod mo ni standard sa nato nga gigamit nato sa Pilipinas. And na-revise ni pag 2005. Og nahimo na siyang ang implementing rules and regulations of the National Building Code of the Philippines. Igo lang gi-revise, no? So wala gyud ingon nga naay bag-o nga code. Igo lang gi-revise, so naay mga bag-o changes lang niya. So the Building Code of the Philippines would enforce the uniform standards and requirements on the building design, construction, use, occupancy, and maintenance in line with the policy of the state to safeguard life, health, property, and public welfare. So gamit nino kay para nga mausa lang ang mga buildings o mga pag-construct sa building o mga standards lang ani. So without this building code, magkakatag-katag ang mga buildings na to, walay murag standard or walay murag means of unsay sakto, no, kung kintahay unsa lang dili ta makabot-bot og dali. Kung pasar lang sa minimum lang code, minimum lang nga standard sa building code, sigurado na nga unta kung masunod lang, no, sigurado na nga safety natong building, nga dili na angay mahadlok ta, di na ta angay nga mabalaka kung nailinog, bagyo, unsa pa na ang kalamidad o gani kana mga sunog, kay naa may mga safety standards nga naa sa building code. Kay mao man ang giapas, no, sa atong building code yun ang safety for us civilians, for us humans nga mo inhabit or inhabitants of the building or the structure mismo. Okay, so again, the National Building Code was issued February 19, 1977 by the late Ferdinand Marcos. So next, on our first section of the National Building Code, or the code, is the general provisions. So this talks about the scope and application. So the NBCP covers the following disciplines: architectural, of course, structural or civil, electrical, mechanical, sanitary, plumbing, and electronics. So electronics ang mga ECE na siya, no? And of course na gyud ta nang klaro gyud ni nga mo ni ang National Building Code sa mga balay, kung magama ta og plano, naa gyud dapat ni sila kani mga disciplines mo tabang gyud siya para mogama sa plano, no? So this applies to the design, location, the siting, construction, alteration or changes, the repair or ang pag-ayo, conversion, use, occupancy, maintenance, moving, blah blah blah, except sa traditional indigenous family dwellings. So mga dwellings kanang bitaw mga tahay kanang mga amakan nga balay, kanang dili gid tanto nga kahoy gid, kanang mga nipa lang, or kanang otherwise known as the economic socialized housing projects. So murag dili covered na at mo na exception na sa code lang, no. So okay ra nga ang balay nila kay mostly mga dali kanang murag barato ra pud na, di pud tanto nga kanang hadlok. So hadlok lang siguro kay dali na masunog na siya. Mo na exception lang sa mga buildings kay wala may ang mga indigenous families nato kay wala man pud sila kanang kwarta or wala sila mga pangita siguro sa ilang kinabuhi nga makagama og balay. So ato lang gi-accept na siya, bahala lang nga wala sila ning pasok standards. So basta lang kay nasa lima puy-an. So ngano lang to kanang marag kanang madawat lang pud sa code na para nila, kay dili pud ta nga titatanan nga adunahan, di ba? So naapod na para po na sa atong mga kanang silang mga indigenous family lagi. So the provisions and other professional codes shall serve as the referral codes of this code, no, or the IRR. So dapat po ni approved by the DPWH secretary. So
katong mga architectural codes, katong mga electrical codes, plumbing codes, sanitary codes o mga fire safety, mga referral codes na sa atong National Building Code. Again, as I mentioned, kung sito lang ta ang National Building Code, murag dili na kaayo lisod sabton ang atong mga other codes. Pero kita as civil engineers, soon to be civil engineers, dapat swito ta sa structural code lang ta mismo mo. Main focus na to ang structural code. Naalan tayo at least na tayo idea gamay sa architectural code, sa mga other disciplines nga mga ila po mga codes or ila mga civil acts. Okay, so next is the general building requirements. So basically naay 3 lang ka building requirements. First is safety, second is the environmental friendly imong balay, o ang proper maintenance. So first, ang safety, all structures and facilities shall conform to the principles of safe construction and must be suited to the purpose for which they are designed. So, ang pasabot lang ani, easy lang. So, ang atong balay dapat inigama, kung ang trabahoon lang ang balay, dapat safe lang gid siya. Walay mga dihado, walay mga nadisgrasya, walay aksidente nga hitabo. O niya, kita mga engineers ani usap na sa mga main nga na responsibility para sa safety pod sa atong mga laborers nga mogama sa balay, no? Or mga safety engineers na to, pwede man ta na nga kita na para lagi mo tan-aw kung safe ba ang pag-construct sa building. So next is the environmental friendly requirement of the building. So this is intended to be used in production structures intended to be used in production of any kind of product shall observe adequate environmental safeguards. So kintahay ang imong structure nga gigama kay ang murag na mo-produce bitaw siya o mga products or ma-produce o mga items like mga canned goods or unsa na mga factories or mga mills or unsa, dapat lang nga mo-observe sila og adequate environmental safeguards or kana safe sila sa environment. So ang atong code nag-ingon nga dapat nga nata friendly ta sa atong mga palibot o dili ta nga maka-damage sa atong ecosystem or sa atong environment. Okay? So next, the last is the proper maintenance. Proper maintenance, dili lang pasabot nga ini kung mag-construct na sa building, ato lang iyang pasagdan na to siya. So structures and facilities shall be maintained in safe, sanitary, and good working conditions. So dapat po nga atong panimalay sa atong mga buildings o sa atong mga offices, dapat i-maintain po nato nga neat ang building, nga nindot siya puy-an pod, nga nindot siya suruyan or unsa. Unya, of course, ang safety sa atong building. Dili lang kintahay ang atong building. Na anay mga railings nga nangaguba or mga beams nga may cracks, ato nang ipa-inspect or ato nang ipatanaw kung naguba ba siya or wala. Or safe ba na siya wala. So mo adto ta mga inspectors or mga civil engineers nga mo-check sa building. So gamit para nato ang proper maintenance. So sa atong building. So mo to na basic 3 lang, safety, environmental friendly, and proper maintenance sa atong building. Those are the general building requirements. Next are the site requirements of our structure. First, the site which will be constructed. Any structure shall be sanitary, hygienic, and safe. Again, safety lang yun. Nagyod ang word nga safe, no? Kung nasa building code, basta ang safety man jud ang atong tan-aw lang yun. Safety lang sa building or safety lang sa paghimo o pag-construct sa building. Next, for buildings intended for use as human habitation or kanang residential, it shall be at a safe distance from bodies of water. So para ni iwas nino nga malunod I mean kanang mura to like tsunamis or unsa or mabahaan mo no or kanang mga pollution from air pollution. So naanay murag na i-distance na siya or ang right of way nga pwede nga anak ka pwede magama. Of course, ang kitay nasa mayon volcano kanang layo pod siya sa mga volcanic sites mga na or potential nga source of fire or explosion. So dapat pod naay gap sa atong building no para lang nga mabubot ra ta na pohon sa code nga naay gap sa atong building para nga kintahay masunog ang usa ka panimalay dili nga dali siya mokatay or kintahay na alantay firewall nga fire resistive para or gani kintahay mga gani nga masunog yun
naa say murag pila ka oras pa nga maka-evacuate ta dili ingon nga mo ditso siya og sila no. So mo po na ang ginatan-aw sa atong building code. So mula to no ang site requirements. First, ang safe, dapat ang site kay safe, and second, ang site kay safe man gyapon safe ka sa mga baha, mga nasunog or mga pollution. So mala nga atong basic nga site requirements sa atong kung magama tag building as base sa atong code, no. So next mo na yung mga definitions no nga atong singing gamiton kung magstorya ta sa code. Sorry, nay murag pa siya man, no. So akong gila-ilahi na ang code, akong gila-ilahi ang definitions. So the first is the agency of the government. This would refer to any of the various units of the government. So of course ang atong government kay daghan mag-agency, no. Kintahay na ay Bureau of Fire o agency man sa government. Ang Department of Public Works and Highways or DPWH usamang po na ka-ahensya sa atong gobyerno. So muna ang pasabot lang na o na applicant, kita po na ang applicant or permittee or applicant or kanang person or firm or partnership or corporation which would organize the issuance of the permits and certificates. And next atong tarungon ba? Okay, mura bati. Oops. Okay, ano lang. So next is the building official, no. So, buwag na siya unta. So ang building official. So the building official is the executive officer of the OBO or the office of the building official, which is of course appointed by our secretary sa atong DPWH. So later on makasabot lang taon sa building official yun mismo. Moving on sa atong department or the Department of Public Works and Highways. Mo ni ang mo maintain or mo construct og mga public works meaning ang mga infrastructures, mga public school buildings, mga ang highways man pasabot mga roads, no. Mo ni mga offices mo ni mo gama ang DPWH mo maintain, mo construct pod. Kibawang puta na siguro sa atong mga lesson pag elementary, no. Yun sa mga departments and sa gamit niya. So basically mo lang tong DPWH, mo na yung mga main nila nga buhatonon. So next is the executive director, the executive officer or the head of the National Building Code Development Office. So or the NBCDO. So murag ang building official na ni murag lagi sakto. So next is the office of the building official, or which is the house or asa ang situated ang building official. So mo na yung office niya. So mo na ang authorized to enforce the provisions of the code and its IRR in the field, as well as the enforcement of orders and decisions made pursuant thereto. So mini pursuant thereto kang gikan sa sugo sa secretary sa DPWH or sa secretary na asa building official. So next is the secretary, kibaw na tayo, no? Ang head sa DPWH, and the staff, of course, ang personnel sa NBCDO. Next is the definitions or the documents. So ang application form, basically kibaw na po dana kung performated this prescribed application from duly accomplished and authorized by the respective design professional. So application forms na ni mo daghan man application forms na may application forms for civil, na application forms for architectures, application forms for electrical na plans na. So kung mo gama to buildings, kailangan mo submit ani application forms atong i-fill up ni siya. And of course ang atong building permit, no. This is the document which would be issued by the building official to an owner or applicant para mo proceed sa construction, installation, additions or blah blah blah, no. So dapat po ni nga ang building permit i-issue ni kung mo conform na ka or satisfactory or sakto na ang imong plano, o niya mo conform siya again sa atong National Building Code o sa atong Implementing Rules and Regulations or the IRR. Next is the memorandum circulars. The memorandum circulars kay mura kanang sulugoon nga gikan sa taas, meaning sulugoon nga gimanno sa secretary sa DPWH para sa mga building officials, no. So this would implement the provisions of the code and ensure compliance with policies, blah blah blah.
So basahan lang po na ninyo no kay para more makasabot lang taga may pod mas makasabot ta. Mas dali po siguro nga mas dali man siguro nga basahan po ninyo kaysa unsa ba. And the referral codes meaning kini ang mga architectural codes or mga atong mga actual structural codes or mga plumbing codes ato no mo na siya. So ang mga codes no ako lang siguro ni hatag sa inyong Google Classroom sa mga reference material mo hatag lang ko ani pohon after siguro ani nga discussion. So ang mga activities so mo na murag mga actions na nga definitions. So first kung mo isgotog addition mo ni ang any new construction which increases the height and or floor area of existing building structures. So addition no dugang lang dili nga na kay usbon, dili nga na kay kuhaon, na kay pulihon, addition lang igo lang kamo add extra height or nga na. Next is the alteration or changing. Mo no synonym lang na sila. It works in building structures involving changes no. The materials used, partitioning, location, size of openings, structural parts, and existing utilities and equipment, but does not increase the building height and or floor area. Again, difference silang duha no. Addition, muad lang muad ka og floor or muad ka og building area. Alteration, mo change ka sa partitioning lang sa materials siguro. Yung imong walls kay gikan og hollow block himuon imong kahoy, alteration na tawag niya. So next, the construction. So mo ni ang of course mo ni ang all on-site work done in the site preparation, which would involve the site preparation, the excavation, foundation, assembly. So kasabot ud ana dapat no. Next is the conversion, a change in the use or occupancy of building structures or any portions thereof which has different requirements. So kintahay ang imong residential building imong i-convert or mag-conversion ka into commercial space, so dapat ka mo submit ana pod sa building permit o murag change mo magpahibaw ka na sa building officials no or gani mo submit diro ka ana building permit no pala ana. So next is the demolition. Demolition meaning ang pagguba, so the systematic dismantling or destruction of a building structure in whole or in part. Kintahay naliki kintahay mong building unya or di ba kintahay naglinog ang building unya murag para nimo pananaw as engineer pananaw nimo nga murag unsafe na imo nang i-demolish or kintahay ay building nga murag daan na unya imong baguon imong magkuan ka imong i-develop na into a better building na imong usbon gyud mismo tanan siya imong demolish na or imong paguba demolition no. So moving next is the transfer of buildings or structures or portions thereof from original location or position to another, either within the same lot or to a different one. So kintahay imong sari-sari store kay dako nga area, dako nga lot diha na kay mura gamay nga building or gamay nga doghouse ana na imong i-transfer na ana dapita mo submit gyapon ka ana kintahay kung sementado lang no mo submit gyapon ka ana dapat building permit no kay para ma-update ang imong file sa building official. Next is the renovation or any physical change made on structures to increase the value, quality, and or to improve the aesthetic. So ang renovation po no murag mo increase ang value niya or mo mahal ang imong ang pag-assess sa imong building. So kintay imong hintay gikan sa imo ang unang first kintay no ay mo example na to ana kay kintay ang imong roofing no nga amakan o na imong i-change na into shingles, asphalt shingles nga roofing so or mga GI sheets nga roofing, so imong i-renovate na imong i-change na ang structure, so mo asinso no mo mahal ang pag-assess sa building nimo ana. So lahi pod isa alteration na siya kay murag maoro pod ni kung alteration ka mo change ka into a better mo renovate na buka sa building ana no mura na siya. Of course, and ang repair ang pag-ayo lang, so basically i-restore lang to its original condition na siya. So dili na kintahay ayuhon nimo iparihar gyapon na material kintahay hollow block siya imong i-repair hollow block yung dapat na. So again gani mo pahibaw gyapon sa building official ana kung naa kay gusbon sa imong panimalay nga gani sa repair gani nga dinagko na pahibaw ka sa imong building official ana. So next
section is the administration and enforcement sa atong code. So of course, ang DPWH secretary mo head sa pinaka-head, no, sa atong pagama o building or sa atong national building code, no. Mo ni ang mo administer and enforce the provisions of the code, and this IRR including the imposition of penalties for administrative violations. So ang DPWH secretary mo ni ang mo impose jud or mo enforce sa code, mo ni ang mohatag og fine, which unya moving on sa next slide mo na to karon, no, mo ni ang mga general powers and functions ng atong secretary. So kini siya mo ni atong secretary karon sa DPWH. May sa Duterte administration siya mo igasugod na, no, si Mark Villar. Familiar man si Rotani, makita tao sa news ani niya. So ang first power sa atong DPWH secretary kay mo formulate siya policies, plans, standards and guidelines on building design. So second, mo issue ni siya memorandum circulars, no, and its guidelines to guide the actions of the building officials in the performance of his duties and responsibilities. Next, mo approve siya sa decisions sa mga building official. So dili ingon nga kung naiingon ang building official, dapat ipa-approve pa na nila sa atong secretary. Dili magkadali-dali ang building official o magbuot siya o nga na, no? So review pud na dapat sa secretary. Next, ang atong secretary pod kay maka-evaluate, review, approve, and or take final actions and changes sa atong referral codes or gani sa atong code mismo. Kintahay, ang atong electrical code, ang atong architectural code na ibaguhon, na ay final say or na ay dako nga factor, no, ang atong secretary para mabuhat na ang change. Kung maka-change mo, kailangan mananghid mo sa atong secretary para na. Okay? So another picture of our secretary. Next power is that mo prescribe sa and impose the amount of fees and other charges. So naa sa mga fines, no, kung pila kintay naa kay na sa mo pagama og building naa kay na penaltihan ka or like naa kay sayop nga dili na mga nabuhat ni mga sayop pag construct nimo building, ang secretary ani or through the building official sila ang mo impose ana og pilay fine nimo, no, kung pilay bayrono nimo tungod kay nakasala ka or nasayop ka. Next is the appointment of the building official. So maka-appoint directly ang atong DPWH secretary, no. So and next secure professional, technical and scientific and other services including testing laboratories and facilities from other agencies of the national government when necessary. So pwede po ni sila nga mo kana secure o mga professional help sa other departments mo na ang dakong mabuhat pud sa atong secretary, no, or sa atong DPWH secretary, and maka-engage and compensate within the budget lang of consultants or expert and advisors on full-time or part-time basis. So dili ingon nga kung DPWH na pwede lang mo design ana kita project, may bridge project kantay kana atong bridge project karon bitaw existing bridge project nga mo connect sa kanang third Dawis Bridge nga mo connect gikan sa pier nato padong sa sungkulan man sa Dawis. Kana wala ang DPWH ana kay nag-hire man ta og experts ana from Japan, I think, or Manila. Sila may nagama gid anang planning sa plan o sa structural ana bridge. So mo na gibuhat, no, mo na usa ka power po sa atong DPWH secretary. So tungod na sa atong secretary nga nakakonsulta, nakapangayog tabang sa uban. Next is the technical staff or ang NBCDO or the Office of the National Building Code Development Office. Mo ni ang mo-assist sa secretary para pag-administer sa code, mo review and evaluate sa mga final action sa secretary. Pwede po ni sila mo conduct og seminar and workshops bahin sa code. So dapat siguro kung building official ka, dapat nga nakaagi ka nga maka-seminar ka anina. And of course, mo undertake such other duties and tasks as may be assigned by secretary from time to time. Of course, ang secretary go na to isa ra na ka tawo, so nasa mga tawo nga mura mga kamot niya or mga goons niya para mo hand out sa mga instructions. So
usa po ni sila mga technical staff sa MBCDO nga makatabang sa atong secretary, no. So next, ang building officials. So kini ang mga building officials mo ni ang responsible for carrying out the provisions of the code in the field, sa field mismo, as well as enforcement sa mga orders nga gikan sa secretary. In the field meaning sa ilang area. I think each man siguro nga municipality na ay building official na sila each. So na obo na office na sila each, no. So to become a building official, first you should be a Filipino citizen and of good moral character. So dapat wa kay record siguro ani or kanang hibaw-an ka nga buutan or nga again good moral character and a Filipino citizen. Next, a duly registered architect or civil engineer. So puhon pwede ta ani mga apply aning building official pagka building official sa atong munisipyo. Next is a member of good standing of a duly accredited organization of his profession. So kanang mga PIES na to na organization na or kung architect pud ka, mga United Architects of the Philippines o ang UAP man na sila. So mo dapat appeal ka ng organization for at least 5 years. And 5 years pud ka nga diversified and professional experience in building design and construction. So murag idea para idea gud sa on pag-design, dapat naka-experience pod. So mo na no ang so kintay ka mo graduate na zero may mo engineers by 24. So by 29 makaya na kung naka-experience og na pwede na ka mag-apply og building official. So also of course the building official should have attended or successfully completed ang seminar tong giyon ako kanina sa para sa nga i-conduct sa DPWH. So nga tong workshop kanina no conduct seminar workshops. Okay, so next is the duties sa atong building official. So once kung usa ka building official pohon mo ni ang imong power or mo ni imong bulahaton, no. So first, ang balik-balik ni ang pag-enforce sa atong code or provisions. Next is the administrative control over building works in his area. So dapat kibaw ka asa ang sa imong area kinta ang imong area kay nasa lubok, kibaw ka asa ang mga gipanggama, asa ang naay permit o asa wala nga mga gibuhat nga mga buildings, no. Dapat na kay control ana. Next, dapat ang building official pud mo na sila mo ensure that the construction phase shall not start, no, dili pa makasugod until the modified design plan has been evaluated and the necessary and mandatory permit issued if there are modifications. Kikintahay na may uban manggod nga yung na submit na sila plans. Una na mo submit mag plans, di ba? I-submit sa building official na correction. Kaya dapat nga dili pa magsugod ang usa ka building. Kay dapat i-comply pa nila ang correction nga handed out by the building official. So tanawon po nila na kung wala pa gisugdan ang building. Kung gani gisugdan, na penalty na or na fine na, no, kung gibuhatan nila, which would be discussed later. Next, mo-undertake po dapat ang building official o annual inspection sa tanang building areas mo sa imong vicinity or sa imong area. Okay? Dapat importante po ni kayo, no? Kay para ni nga kibaw ka nga nabaliki or wala kung sana damage ba sa og linog, mga aftershocks sa mot diri sa ball nga si aftershocks kamay, dapat motabang ang building official nga motan-aw, no, sa imong building kung safe pa ba na dili. So next, ang building official pod initiate actions towards the complaints of first, non-issuance building permit, mga issuance of work stoppage order. Kining work stoppage order kay kintahay siguro kita building official na timingan lang ka nga ga-construct sa imong building o na ay unsafe nga gibuhat ang imong construction company or unsa, maka-issue na sila og work stoppage order para nga ma-revise na or para ma-safe na imong building. So maka-issue po na sila, no. And the declaration of a building as ruinous or dangerous. So like katong linog sa 2013, ang building officials may nag-issue adtong kita ay katong BQ kay nakabalita ko sa BQ nga dako paglinog yun sa 2013 nga earthquake o 2013 quake, kaya dagko kay cracks ang BQ, grabe kayong liki yun niya. Ang building official mismo adto mo yung nag-conduct nga dili sa pasudlang ang BQ. So dako kayo to nga impact sa sa atong economy gani, sa atong economy sa Bohol kay
usagod kadako nga mall diri nga gipaundang sa usa ka building official. So ngana pod ka powerful ang building official. Of course kana pod nga kuan before sila magbuhat og ngana kanang amended na siya, kanang approved na sila sa secretary na sa atong DPWH. And of course, the imposition of appropriate fines and penalties sa mga wa ni sunod sa balaod. Next is submitting a quarterly situational report to the secretary through the NBCDO on the status of all existing, ongoing, and proposed public buildings and as well as private buildings or structural activities. So dapat mohatag og report ni sila quarterly, meaning sa usa ka year 4 times, right? So dapat mo panibuhaton sa usa ka building official nga magpahibaw sa secretary, magpahibaw sa MBCDO nga ngani na nahitabo sa mga buildings nga gipangbuhat or mga para makibaw og unsa na ang progress sa imong area or progress sa Bohol, progress sa unsa na munisipyo. Dapat pahibaw ana sa secretary po nato, no? Next is the undertaking of such other duties, of course, assigned from the secretary from time to time. Kay matakibaw na memorandum circular nga moabot nga bag-o nga balaod nga unsa ba na dapat ang building official po'y murag mo naa sa field aga, no? Makibaw matani ang building official mo naa sa field yun, murag mga soldiers na sa atong secretary para sa atong munisipyo. So next kini mo ni ang nindot po nga may bawa na to, no? Ang amount of fines to be imposed kung naay violations sa atong code. So first ani ko sa mag-discuss ko first sa light violations, no? Kinita muna. So the light violations or ang 5,000 lang ang fine ani. Ang first kanang failure to post certificate of occupancy. So kintahay wala ka nahuman imong building pero wala ka naka-compile sa certificate of occupancy nimo, na kay violation na. Pero 5,000 lang kung kintahay gadali ka pwede ra kung magtanaw nimo okay ra, bayad lang ka 5,000, okay na. Next is the failure to post building permit construction information sign. So makita man siya na to ang kada building, no? Makita ta nga naadyo na building permit nga nakatatak nga baga na ibutang nagplywood na gipintalan or uban pod nga butangan ni o tarpaulin nga this building will grow here or more na ay perspective plan sa building. So dapat na required na sa usa ka building nga naa dapat. So if wala mo na mo 5,000 nga fine, 5,000 pesos dayon nga makuha sa building official. Next is the failure to provide or install inappropriate safety measures for the protection of workers. So mo ni ang PPE lang, no? Mo ni ang important gini siya ang pagsuot og PPE lang yun mismo. Unya kana kung hazardous imong building pag-construct kana bitong wala sila yung mga kanang may safety netting o wala tay nga murag hadlok pa sa mga labay sa imong building or unsa, dapat naapod na violation sila. Next is the last grave violations kini. So ang non-compliance with the work stoppage order, kintay gi-issuehan ka sa building official work stoppage o niwa ka ni sunod na penaltihan po kana dayon. Then the use or occupancy of building structure without appropriate certification of the occupancy. So kanang wala pa gani kay certificate of occupancy gipuy-an na nimo building nimo, dapat bawal pa na, dapat mulukat ka una ana. So next ang grave na or kanang mas grabe-grabe na nga violation which would cost you 10,000 pesos. So ang first ang unauthorized changing or modification during the construction. So kintahay ang imong plano kay approve na unta unya naa kay ang imong prutahan unta kay naa sa left side unya imong gibalin sa right side. So mo usa na ka unauthorized nga change or modification, dapat naa kay ko na mananghid ka, dapat authorized na pag-usog. Next is the unauthorized change in type of construction from more fire resistive to less fire resistive. So meaning lang ani kintahay ang imong plan nga suppose kitay building na kay structure nga nasa bilaran unya ang imong untang beam or imong column kay simento or nga na concrete, unya pag abot pa sa human ang plano mo ni butang sa plano nimo no nga imong beam or column kay concrete, unya paghuman sa construction, pagbisita balik sa building official kay kahoy mo na
ang gikan sa kay ang concrete of course kay more fire resistive man na, unya ang kahoy kay less fire resistive, mo na ang authorized changing sa imong type of construction, no? So naa po na grave violation. So, mas better to nga imong gibuhat wala kay why violation na to kung kahoy pa to na imong gi-change to concrete, wala to violation kay mas ning better man imong structure, mas ning kuan man, mas nasinso man imong fire resistivity. So wala ka tuod ani ni kuan na ka penalty pero pwede ka mapenaltihan ani pod adto. So next is the non-compliance with order to abate or demolish. So pintahay na tan-awon sa building official nga imong building kay unsafe na, wala gihapak ka og demolish na siya. Na wa ka ni comply, pwede ka ma-fine na ano, na grave violation na siya. Next is the non-compliance of the work stoppage order. Niya para permit usapon ni nga kung magrabe na jud kaayo, no? Na wa gyapon kaning tuo musaka, pwede nga musaka ang imong variation to grave kung mas basin kini kay murag pila lang ka days unya wa jud gyapon kaning tuo musaka imong penalty to 10,000, no? Mas grabe na siguro na. Next is the change in the existing use of occupancy without the certificate of change of occupancy. So siguro kana change of occupancy, siguro residential na siya nga occupants, unta na imong gi-change to commercial unya wa ka na issue na mapenaltihan po ga. More basic nga dili dapat magpahibaw ka sa building official ana. Then the excavation left open without any work being done for more than 120 days, kintahay ga buho ka may tabo po ni kay kintahay. An example na ko ani nga septic tank to sa usa ka building unya na septic tank sa kilid unya naka-decide bit na human nagkubkob, naka-decide ang owner nga ibalhin nga mabiyaan to nga open, wala gitambakan, mula na siya nga hadlock na dapat 120 days, within that 120 days dapat or 4 months dapat matabunan na nimo or dapat ma-embankmentan na nimo na or ma-fila na nimo na siya para dili pod safety nga mahagbong og tawo, mabuasot ang usa ka tawo na. So mo na ang mga grave violations sa atong building code. Next ang penalties, no? So lahi po ning penalties sa atong i-discuss ganina nga kini. Lahi po ni sa fines, no? Kay kintahay mao man additional pa jud ni sa imong kanang sayop nimo. So ang penalty kintahay na kay mga amount sa mga surcharge nimo or mga extra nga bayron nimo. Kay first kintahay na excavate ka sa foundation, na nya wa pa kay building permit. So dapat mo bayad ka na 10% additional, no, sa mga building permit fees nimo kung naka-excavate na kasi imong foundation nga before pa nga na-issue ng building permit. Murag ana kintahay pending pa issuance imong sa building permit unya excited na kayo imong kuan nga magama ang imong kliyente nga magama unya naka-risk kaya nga pwede ra po na ang ano nga mo excavate na mo daan sa foundation ninyo para mauga po, para madali ang inyong meet ninyo ang deadline. Pwede ro na basta kung makaya ninyo ang 10% nga building permit. So next, ang pag-construction yung ato naman nga pag excavate na sa foundation or pag-count lang. Next, kay na kay 25% pag yun ang dugang kintahay nakagama na kaog foundation kung na kay footing sa building like ang mga pile driving gani apil na sa imong pag-construct foundation. Basta kung na kay pile driver na kay construct ka foundation na dili lang ang excavate 25% na pud na, no. Next is the construction of superstructure up to 2 meters. So pintahay ang imong fondasyon, nakahuman ng fondasyon na tubuan pa jud imong kolumna nga mo lapas og 2 metros sa imong grade. Patay na po 50% na pod nga additional sa imong building permit. So next, ang pag-construct sa construction sa superstructure nga above 2 meters. So kintahay hapit nakagama na ka sa imong kintahay 2-story yung building na nakagama na ka sa imong slab or nakagama na mo second story slab or gani nakagama gani ka sa imong roofing roof beams. So above 2 meters man na 100% sa building permit fees imong bayaran, no. So medyo kung gidali ka pwede makaya kay basin uban magud ang madugay bitaw ang paggama sa imong pag-assess sa imong building permit, ang pag-issue sa imong madugay. So kung kaya nimo nga ang makuha ang 10% or 25 or 50
kung sa imong madali ka, pwede ra gud kaya ra na kung makaya sa imong budget. So imong kanon ang penalty no kung okay lang. Also pod ang for failure to pay the annual inspection fee within 30 days from the prescribed date, ang surcharge of 25% of the inspection rate shall be imposed pod. So again, nang atong mga buildings kay annually yung ana inspected na sa atong building official, unya na ay fee na gamay lang. Na kintahay wa ka kabayad within 30 days ana mora na kay 25% nga pagsaka sa atong fees mora ni pasabot na mo na mga penalties pod o sa fines sa atong pag-issue sa building permit. Next, moving on sa last topic sa atong discussion kay ang mga types of construction. So basically natay 5 ka types no of construction. First kay ang type 1 construction or ang wood construction, mainly ang mga wooden na yun, mga bamboos or mga amakan lang ni siya. This is also where the indigenous people reside or kana mga like sa picture mga Badyaw man sila niya ata sila. So of course ang Philippines third world country man ta, so nagyud tay ngani nga mga residents no nga dapat dili na to istiktohon na sila kay luoy mo pod. So ani pod sila mo puyo unya of course hadlock ni sila no kay light materials lang gud mga wooden lang, so flammable dali lang kay ni sila masunog nya sikit-sikit pa gud mura dako-dako gud nga sunog ni sila may tabo kung naalay mabutan og LPG ani dako-dako mo sunuga dinhi. So mo ni ang type 1 nga mga construction. Next is the type 2 wooden construction. Sorry, atong itarong lang no para makita. Oops. Okay. Type 2. Okay, so next kay ang wood construction with protective fire resistant materials. So dili na ni mismo nga ang kining wood kay murag gitrapuhan sa unya kanang wood kanang murag ni protective no, para protection sa iyang og kayo. Pwede mo na matrapuhan nato siya o mapintan gani ang pagtrapo gani paint kay resistive na og fire pod katabang na. So or ang klase sa kahoy nimo na po na mo matter po na resistivity ana. So, ang 1 hour fire resistive throughout dapat ang type 2 nga building. Except sa mga permanent non-bearing partitions you may use ang fire retardant lang or treated wood lang siya within the framing assembly. Or kani naa-adjust siya 1 hour resistivity. Kasabot na 1 hour resistivity no. Kung nasunog na gani, dapat na usa ka oras nga dili totally burned out na siya nga structure or nga wooden nga material. So dapat siya nga withstand po na siya o fire. So na kay oras pa nga usa ka oras nga maka-evacuate sa imong panimalay. Okay, mo ni pasabot og kanang murag kanang 1 hour fire resistivity or 2 hour fire resistivity no. Sorry. So next ang third type sa construction nato kay masonry and wood construction. So kahoy sa atong picture po no? Kahoy ang taas ni siya o ang ubos ani kay ang kanang masonry ngani ang type 3 nga construction no? So the building shall be 1 hour fire resistive all throughout, minimum na siya no. So na kay 1 hour para mo evacuate sa building, so 1 hour fire resistive siya. And also the exterior wall shall be in combustible fire resistive construction, so incombustible siya dapat. Okay, ang atong fourth type sa atong construction kay ang steel, iron, mga ang basic na nga mga construction karon no sa diri sa Philippines ngani na. So it should be kanang fire resistive all throughout again for 1 hour, at least 1 hour no nga dapat kana imong mga buildings na atong type 4 nga construction. Unya kana na complete na reinforced concrete na mga wala joy kahoy siya. So mo nang type 4 na to. Ang lahi lang gyud niya kay makagamit pod siya og fire retardant nga treated wood within the framing assembly. Next is the type 5 construction, which is also ang mga dagko nga buildings no kanang mga
pila na 4 hour resistive throughout the building na. So mga angay niya, mga type 5 construction, mga pila na ka-stories, mga skyscraper buildings na siguro dapat kuhan siya. Type 5 na sila, kaya dapat 5 hour ang atong fire resistivity ana. So muna na no. That concludes the first part sa atong National Building Code discussion. So muna atong mga discussions. So again, thank you sa pagpaminaw and have a good night. Thank you.